Hala guys, na nagatong bigatin nga bisita ni abot na jud. Hala ma'am, salamat jud kadto ma'am na nakita na jud tag personal, kita jud ka mura na og sigbin. Kani si Ma'am Ingrid guys, kanang mao ni sag ni sponsor ni Crystal og laptop. Ja kauban ni diyang mga apo kay muditso lagi pa ni diyang mga apo gijahang anak kadto pa dong sa dumagiti kay mag-renew lagi sila og kuan kanang passport. Si Dr. Floyd ug si Doktora Bernie, ja kauban ni diyang mga apo, ja Dok, pag-amping mo dok ha, ja. Hello guys, majong adlaw nitong tanan guys. Ako na pud ni si Ruby Probinsyana, ja naligo lagi ko kay gikan lagi may hospital ni Crystal ja. Na ko'y mga bigatin karon nga mga bisita gikan sa Cebu, mga doktor ni sila. Ja aran ni silang kamaduhon kadtong tawo. So shout out ko sa Adlawon family, aran sila kamaduhon nga mga doktor. Pulis kasada. Ja nag-lipstick dako kay walay kuitog na. Na may bisita nga mo abot. Gikan sa Cebu. Ja ang giwat daras kasada kay mo dito din sila dumagiti. Ja si Ma'am Ingrid mo hapit daris bay. Awa ko kay bawo guys ug mo hapit ba pud si isang anak dari sa among bahay nga. Wow ra ba kadyo kay ra ba jud namong kapobre. Daw ako kadyo naka-prepare og mga kuan nila kay mo lagi na si Crystal na emergency na mo gabi. Nanana ko na sila sa lungsod. Sigahuwat ko dari guys na abot sila. Wala sila dali guys. Hi! Hi, hello! Balik na yun niya. Okay, ilivin na ba? Dagang di mo yung mga bata dito? Ito kami tanan. Ikaw, ay, mama iwan si mami? Oo! Iwan si mami Mela. Sila di ay? Okay, magparis. Bye! Amping mo kay murag ilivin. Doon ra hinuon. Tara. Alang anong nagdama kag saging. Sagdi lang, good mga on. Kami kag saging hinuon. Ha? Haman na din nyo. Wala mo wala mami. Dito? Lara daha. Aw. Wala nakita na ni Ma'am Ingrid uwa. Arang kauwaw Ginoo ko. Ikulbaan galing ko kay mauwaw ko kay Jesus Ginoo. Amo ra mabing kapobre. Hasta po si Kuan, si Junjun, og si Kuan, Jijin. Ara ba mabing kapobre. Oh, gihapit na ko sila. Pasensya na sa ano ka sa mong agihanan Ginoo ko. Wala si Dante. Si Ma'am na ha. Puro na siya maintain na kanang Si Ma'am na ha, si Ma'am. sakit gani ang iyang. Tanaw ko sa inyong dagat. Taba. Mauwaw jud ni mo Ma'am. Nay mga apo ni dala tunak. Ano jud ko? Please ay. Please na. Hi, Crystal! Wala mi nag-uwan ni Kuawa, mi nagkita ni Gian. Klase man, no? May klase man der. Nak mag-prepare og ko anak. Nagdara ba jud saging nga amo saging nga tumba. Maligo sa dagat. Oo. Mauwaw mami mo kay spotter mo kayo diri. Mauwaw mi dito ni sir mo. Kanindot, ano? Kanindot. Ay hala na nindot din sa dagat jud ay. Kuan ka, Ay nagbudol din sila. Taog kay sa mo. Naman ni Manzanita sa una. Unya, akong diputol kay Kuan. Diputol lang ko. Kay dako na kayo siya ganang gatan. Ugat. Di Kuan yun. Di kuha yun na mo kay pagpatukod mo o kanang building. Di ba ba kuan siya nga nang ang ubat mo na asa mo na kayo daot kami kay gabalay-balay ra man ni. Wala na may matulugan ba? Ay, more ba dyan kung inon mga doktor? Ay, anong day doktor? Mauwaw bitaw mi. Mauwaw mi kay doktor kuya. Nag-eskwela lagi sila niya. Why bayad kay mga scholar man. Nawa na ko na scholar. Scholar, why bayad? Why bayad? Inigkuan. Inig-eskwela. Naningkamot man. Buti dyan ay nakakuha sa dagat no. Lipay siya kay nindot juga no dagat dari. Ako kay di naman kunindutan kay kadadlaw na makitag dagat. Maod yun. Pero aran dako ara magdagat o nabi jud siya uy. Ay, sagdi lang. Kaya ako biya Apa siguro na din ha, no? Napa na diha kanang diha man ko maninas, gapo nang inas gali ko.
Ga. Nakitaan ra ko ni Diyas sa YouTube diya karon nakita na ko Diyas personal. Kita Diyas sa murag naog sigbin. From Banawa, Cebu City. Salamat ta dumam sa imong pagbisita mama. Sus bino kumawa ba ko ni Jan ni ma'am kay. Alam na Sponsor sa computer. oh, alam na nga si ma'am ni sponsor sa idahang laptop ni Cristel na. So gingari jud mi ni personal. So salamat sa Diyas magarin ni ma'am. So napatay next moabot idahang Mga apo, mga chikiti. yang anak kay to pas dumagiti nag-renew passport. So mga sa ta guys, dari mi mga mamadinig ako bisita, dari mi mga sa labing dagat ja. Iganahan jud si ma'am dari sa labing dagat. Di na kuno sa muuli. Happy tayo. Di na kuno sa muuli. Sit down nili. Ay dante. Salamat sa pasalubong ni ma'am no. Tagko kayong chicken. To nawag na gamong mga kuan dadto. Harvest sa og usa ka kuan tibok nga tambis. Ipatuan ra nimo dito tubig ba para ma naka-harvest sa og kuan. Wadyo ko ikadalit timong maadyo ma'am kay Ito maging pura daga. napuyat na siya kay nabantay ng Cristel gabi eh. Na guys, na si Ma'am Ingrid to ga-enjoy siya sa ligo-ligong dagat. Kay ijang mga apo. Gabihan pa man to ijang apo. Taklubi na. Nang mabaw na hinunang dagat ganiha perting hauma. Ma'am, warang gopaha kadyo. Salamat din sa pagbisita, ma'am. Kasunod na juga sa among padyag. Padyag. Padyag manggod di among bay, padyag. Among padyag. Nas kilid. Kung kuno kayo na gamay ra mo kaya sinyo ha mamoy. Danes ma'am, dia salamat sa kadyo, ma'am. Para dyan niyang kabuutan. Pinangga ka dyan niya sa Cristel. Pinangga ka niya sa Cristel. Hala. Video na ma? Video. Salamat ma. Ay, mami. Mami Ging na lang ang tawag nimo. Salamat, Mami Ging. Salamat, Mami Ging. Ma'am kay Mami Ging man. Pangaon ko ni guys. Kuan ka nang ipit ko ni yung pangaon. Kaya salamat ka po ma'am, marami niya kabutan. Na kuan green house. Okay ra nakalagdag. Okay naman. Ariho ni gwapa. Guys, Kaya magbuhok. i-pick up me kayo. Lakaw na. Dali. Nakip. Kuwan tingali dito. Lakaw na. Pagdali na kay sisir nagkuha na. Ikaw umay ko. Nag-iilog sila. Narabay mga Narabay mga kanon din na. Hello, are you okay, baby? Okay na kayo sa. How to? Kuwan naman na. Sabak na lang ka na ako. Ikapoy na kabi. Di na ba nakasabot day? Bisaya. Di na ba nakasabot o Bisaya di ay? Ay, lago na English, di mapalaban ka. Di ako'y sabak, bibi. So guys, kapit dami ni Doc Lloyd ug ni Doc Bernie Risa. Kay mga on ko lumidad to sa chubi-chubi. Diya guys, padung nami sa chubi-chubi. Diya ramang kauwaw lagi ni nga makipag-bantaw ka ng kuan ka ng mga bigatin. So, doktor og doktora ni sila guys. Ako tag-smile dito. Hala, kusuga sa hangin. Ay, very good kayo sa akin. Thank you. Ari, come, baby. Baby, come. Come here, baby.
Ay, okay. Nja guys, na namin dari sa chubi-chubi. Nja, si Ma'am Ingrid, first time lagi ko nung pwede siya mukha lagi chubi-chubi. Nja naman ko yung chubi-chubi sa Cebu, pero wala lagi ko sila mga. Salamat sa kaadyo ko na ni Doc Floyd, ug di Ma'am Ingrid, ug sa iyang wife. Nja na mga menu, ginukurang wawa din nila guys. Nja arang salamatan juga ni Doc nga gwapo kaadyo nja sa pagpalit og tambal ni Cristel. Nja guys, mo pili na lang ko dari sa kaputahe nga kuan. Si Nicole ang gipapili nja. Kuha na lang kanang isda lang siguro sa masabaw kay si Cristel lagi di pwede og mantikaon. Diya daghang kadtong salamat so nakatry jud mi og kaon dani sa chubi-chubi kay wala gina dura ka mig chubi-chubi pero wala may mga andani kay bawo man jud mi grabing ka mahalang pagkaon dani. Diya tagsarod jud ang mga tawo nga na guys nga mo libre og pagkaon. So kaning pamilya adlawon guys grabe jud na silang kabugutan kay daghang kadto na sila gipang tabangan. Diya usa na kani si Dr. Floyd naglibre na sila og kuan kanang medical mission dari sa kaniyang uslob. So ako'y nakitaan guys kay mga seafoods man ninja. Maikaglay po tam order na ding mahal kanila man sigurong hipon or sabaw nga hipon or kanina lamang sigurong kuan kanang fried nga hipon. So ato kuno suwayan ni kay hindi man tong kuan lami kuno lagi ni. Kanila. Barera na sila na ay barato. 45. Kanirang barato. Kanang barato. Garlic mo. Barato mo mo di ako na. Ayaw lang mahal na ayaw na. Sir, may black pepper. Muna kita lang muna ato nagiya demo kalite. Mauna. Ora ni sulod boss. Di ba ka magsulod ano boss? Di ba ka magsulod niya? Dili ay. Aw daga. 18 to 20 black pepper labi ano. Tilaway niya ha. Salamay na. Repeat ako yung order mo kaya. Nja guys, arabod ni si sang kagwapa, buutan pa jud gani si Doktora Bernie Risa Kapaw, ang wife ni Dr. Floyd. Ja si Dr. Floyd guys, nagkuan na sila din medical mission na sila dira sa kanyang sa uslob. Ja kaila pud siya ni kanang Sir Edgar Mirambil. So kanang daghang kailan ja. Maestro pud siya guys sa kuan Cebu City si Dr. Floyd ja. Aron siya kagwapo, mura siya og Indiano. Ja salamat kadto nimo Sir Doc og doktora. Diyan guys, sa Cristel salamat sa Ginoo kay okay na si Jan. Kuan giordera lang po na siya namo og isda. Diyan salamat sa adu sa panihapon Doc Floyd og ni Doktora Bernie og Ma'am Ingrid. Sa pag-treat na mo. Wala pa rin mo. Parehami color. Red. Love you. Love you. Diyan guys, wa may magtuog nga naghana di ay kadto ng order. Diyan wa man na mahurot. Amo na naman siyang i-take out. Salamat kadto mo ma'am. Salamat ni Doc Floyd. Salamat. Salamat sa kanang palit ni siya og tambal ni Cristel. Ma'am, ay Dr. Bernie, Dr. Lloyd. Salamat. Salamat. Hala, nagdangan-dagan. So gipa-take out pa jud ni Doc Floyd ag kanang sobra. Salamat kadto Doc. Ja. Tawag ang isig ni si Papa Eddie oh. First time lagi po nakakaon lagi nimo darin ja. Namang prinsesa. So guys, arang ka-cute ag bunso ni Doc Floyd og ni Dr. Bernie. Arang siyang ka-cute guys ja. Pareho bitaw mi na dimple. So asa sang gikarga kay nakyutan jugos bata. Stay here, baby. You want to stay here, Zira? No. Stay here? Pareho ra bata na dimple. Oh, para smell baby. Kuya Raman. Oh, na pareho mi na dimple guys. So maraming salamat. Salamat. Salamat Doc. Si Doc Lloyd, salamat. Asa si Doc Bernie? Doc Bernie? Ano banyo pa sila? Ma'am, Inday basta pagpambal niya. nanako. Uy, Doc salamat sa tambal. Sa tambal ni Cristel kasugay hangin guys. Salamat kay Doc. Si bye Zira. Bye. Bye. Si bye Zira. Bye, love you. Si bye. Love you, Zira. Bye kuno. Si bye hindi. Bye. Bye, baby. Si bye din. Uy, mura ba kag foreigner na ah? Come here. Wapo kayo. Okay. Salamat jud kayo. Yeah.
Salamat sa time nga inyong gihapit. Tata ini kuan Friday pupon. Oh, duty na siya. Basta akong mga bisita. Amping mo ha, amping mo, bibi. Thank you. Thank you. Sabi mo ate, thank you. Bye. Salamat, ma'am. Bye. Diyan ko nung muli mo inigawin na mo. Kaya para mag-guide Thank you so much. Amot lang nila kami mga bata mo dive. Dahil, Dive, oh, man mo siguro. kasi sa kunila. Sa time, salamat sa Naka-picture sa chupi-chupi. Bye. Nicole, amping ma'am, salamat. Salamat sa time ha, salamat. Yung vlog jud ni. Salamat. Bye. Gabi naman, sige na. Walang salamat. Sir, ay Doc, amping Doc. Bye. Okay, bye-bye ha. Bye-bye. Okay, salamat kayo ma'am. Mag-inom pa kung kuan. Mag-inom pa kung takbal. Hala, sige, pag-amping si Doc. Salamat, Doc. Salamat. Ay, bye! Love you! Oh, love you, baby. See you again, ha? At ko sa inyo, ha? Oh, sige. Sige, Doc. Salamat kay Doc. Salamat.